So before na nasa tay simba, siyempre unahan man yun na to perminti ang Ginoo before ta mo padayon sa unahan. Mo din itong mga bisita karon. So kinahanglan man yun maminaw tagagpulong sa Ginoo ato sa ning pamalandungan kadali. So abang-abang ang yun kaya to ring may balaan karon og unsa gyud ni. Og pasensya na pud kayo sa atong tigog kay medyo gisubawan ta niya na dala ubo. Og si Grace kay team girls siya team boy di ay pero pink yang gisuot tamo don sa ni bayhana. Siyempre kita team boy jud ta kay naon sa lalaki gud ta. Alright. Og si mama og si pastora seryoso kay naminaw Og kayo man naman wala na dugaya sa magsugod na ta ato na ning pabuton ning balon kung unsa gyud ni. Alright, sige na saksina ninyo. Boy or girl? Girl. Ikaw te? Boy. Girl. Puti girl. Ikaw do? Boy. Boy. Ikaw day? Girl. Ikaw ay? Boy jud ko. Ikaw ya? Bayot daw dong. Dong. Si Kuya Gray. Bayot kayo daw, Kuya Gray. Kuya Gray, ano may tanaw mo? Boy, girl. Boy or girl? Boys and girl. Boys and girl. Dua day na kambal. Kambal? Sige, sila Dudong na po. Tangan na to si Dudong sa iyang tanawang sa iyo. Laki mo na. Ikaw, Grace. Laki po. Ay, mama ni mo. Ikaw te? Ikaw, hindi ka maganda. Bye. Babae daw. Sinula. Awan na. Babae galing. Ikaw diha nung kuano. Rodino. Si Lolo. Lalaki. Ano sa tayo mo? Babae. Ano man? Mura jud. Babae lang. Mura makita lang blooming ba si Grace? Anya, i-reveal na to. Okay. Bansa 5-5 lima ka pamor sa laki, 5 ka lalaki. Sabay. Ay, kaya kita mo ko na. Lalaki po. Oh, laki. Laki. Asal lalaki. Babae mo, babae. Lalaki. Oh, lalaki. Lalaki diri. Oh, lalaki. Lalaki do. Apil tanan. Sige. Dere lalaki, dito babae. Tindog, Grace, tindog. Magligid-ligid ko dong basta lalaki. Ako sad. Ay, laki ako. Manamaran naman to. Laki jud ako, laki. Og lalaki, ay. Si Grace, oy, tamo ka. Si Grace. Ikaw ko sa balon, si Grace motoslok. Di ba ka boss ka kung ganaon? Ano yun na? Tatusok Grace. Lalaki, kaya ito huwag ilok. Lalaki ba? Puruhan na ng kamuan. Sunod ka daw mo. Ay, kasi pinitinood. Lalaki. Blooming face sila. Kuanay, lalaki, kaya ito may ilok. Blooming face. Ito may ilok to. Oh, ito may ilok. Boy, it's a boy. Picture. Abi, ginok babae. Lalaki. Stop. Grace, babae ka na mo kawan.
Pero ang boy lang yung dress kay Agricon siya. Hindi siya luya. Dili siya luya. Asa ang tayo? Ito yung malo. Lalaki kahit itong mga Ito ang ilok. lalaki kahit itong luya. Okay. Aptek man si Grace. Lods. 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 Sige, bate ni mo. Sige, bate ni mo nga lalaki. Ay, grabe ha. Ang saipin nga. Ay, sabi na yung wartagan. Kisa na itong Team Boy? Oh, ako. Wala ka mag ng lalaki. Ako yun ah. Ako, lalaki ko. Wala ka Team Boy. Team Boy. Unom, unom. Unom ra? Unom. Unom ang Team Boy? Yeah. Wala na. Ay, kapito ko. Wala. Sa kuan. Ayaw, premiuhan na kadaog. Ang field may premiuhan. Team boy. Team boy. No? Next. Okay? Wala na? Ay, kanon. Mag-ampo na. Sige, sige, bate ni mo Grace nga lalaki. Ah, payat kayo. Doon ang bingel. Saan alot? Junior? Junior? It's a boy! It's a boy! Alright! Kayo naman tayo salo-salo mga onta no? Kay gutom po ba yan ang magulat no? Mag-apong di ba? Pagdalalim. Alright! So, it's a boy, it's a boy, it's a boy. Happy lang kayo tanong kaya ang ato ang gusto. Mao yung ihatag no? Gipaboran na punta. Alright, mga onta ninyo guys!